Mga Salmo 47. Pamakpak kamong tanan katawhan tungod sa kalipay. Dayga ang Diyos pinaagi sa makusog nga mga pag-awit. Ang Ginoo nga labing halangdon angayn kahadlukan. Siya ang gamhanang hari nga nagmando sa tibuok kalibutan. Ibuntog niya ang mga katawhan aron mailalom kanato. Pahariun kita niya ibabaw sa mga kanasuran. Siya'y nagpili sa yuta nga atong gipuy-an ang bililhong panulundon sa katawhan sa Israel nga iyang gihigugma. Ang Ginoo nga Dios misaka ngadto sa iyang trono uban sa singgit sa kalipay o tingog sa mga trompeta. Pag-awit ug mga pagdayeg ngadto sa Dios, awitig mga pagdayeg ang atong hari. Kay ang Dios hari sa tibuok kalibutan, dayiga siya pinaagi sa mga awit. Ang Dios naghari sa mga kanasuran, naglingkod siya sa iyang balaang trono. Nagkatigong ang mga pangulo sa kanasuran uban sa katawan sa Dios ni Abraham. Mas gamhanan siya kaysa tanang pundok sa kasundaluhan. Naghari siya sa tanan.